Sa usa ka app. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road. Maayong adlaw sa tanang suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong sugilanon. Taguan ko sa pangalan nga Irene. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "One Friend." It wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me, knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. When we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Davao del Sur nga tumatatampo nagdasingan nga Irene. Bato, bato, pit! Pildi ka, Irene! Ikaw ang hago! Sige lang ko gago, do. Ako lang sige pangita ninyo. Way labot, suod sa bay, ha? Diniragawas mo tago, ha? Kapoy ba yung kayo pangita? Ako na lay hago. Tago na lang. Tinuod? Salamat, Leo. Sige, tago na mo. Kutubra 20 ihap ha. O, sige. At ko tago sa punuan sa mangga. Mukatkat ko. Aron dili dayon ko makitaan. Oh, naayo na akong pagkalimutan din sa ibabaw sa mangga. Hala, niapa ingon si Leo. Dili ko maliyok, kay wa para ba siya'y nakitaan. Ako pa'y una. Ako na sa'y mahako kung ako yun ang makitaan ini. Oh, hala, igo ra siyang mihangad. O mitanaw na ko. Unya kilabihan ko. Wala lagi ko niya dakpa. Bisan nakakita siya nako. Bang, Nida! Og Dodong! Nita og Dudong ang iyang unang nakitaan. Oh, hala, buto-buto na sad. Ali, dali na! Bubot! Oh, eh, mahadlok naman ko manaog dinhi, oy. Ali, kaunti ka! Ambak na lang! Nanasa ka nga mga kauban sa iyo! Ma! Ginoo ko, anak. Dali pa na ko ta. Ngano sige magubat dinhi sa ato, Ma? Ayop ka na ba? Tigalig mga armadong tao ka na. Madunggan ta. Ganina pa tang nitago dinhi. Gigutom na ko, Ma. Tuwa sa gawas ang atong apuhan. Ug tuwa dito ang kaldero. Dili pa ta mahimo mong gawas karon, anak. Tingalig makit-an ta. Ma, manadlok ko. Padali pa dito eh. Lita! Lita, ablihin ko. Pagdali! Si Papa nimo. Diyos ko, salamat. Ablihan ko ulit si Papa nimo. Ayaw paggawas niya. Tara na, pagdali. Pa! Anak, anak, salamat kaluwas ko. Dali, panghipos mo. Panghipos mo igo ninyo nga mabitbit. Mamakwita din eh. Doon na kining atong nahimutangan sa kagubot kami. Basta na paingon. Sa shelter nga gipatigay sa mga militar. Dali na kamo. Kadaghan na di ay sa diya din nga atong mga silingan. Ila si Leo, ni ana ba ka dinhi? Nagpuwag mi kaganina sa pagdagan, human ko moambak gikan sa punuan sa mangga. Ma, ako pangitawon akong amigo, si Leo. Ayaw pagpalayo. Oh, Ma. Ma, Ganiha pa kung nagsigig pangita nimo, diin ka pa. Akong ipangita si Leo, pero wag yun ako siya makita dinhi, Ma. Ngano bihilak man ka? Tingali ko sa nahitabo niya, kaya wa man sila dinhi. Tingalig may lain silang dapit nga gidaganan. Sa ganiha ka ang gigutom. Kaon na. Ikaw sab kaon na. Wa ko'y gana. Kamo na lang. Kaon sa gamay. Linaw-linaw na. Gusto na kong mupiya din hining dapita, Dodo. Usa. Ug sao naman ang atong kayupan? Ang atong umahan. Mas mayong dano ng atong kinabuhi. Busa sa musugot kag sa dili. Mamiya na taning dapita. Ani na ta puyo, Ma? Oo, anak. Dinhi, makatuog ka nag maghayang. Dili ka na pukahon sa mga buto-buto sa armas. Mingawa, oy. Ayaw anak. Sa sinugdanan lang ka na. Maanad karon nga din, anak. Dako kining yuta nga kabilin sa akong apuhan. Wa man gani ko magdahom, nga wa pa day maunsaay kining iyang payag dinhi. May mga buslot na, kay dugay naman nga wa puy eh. Pero matapakan raon niya ka na. Kipiyaan na to si Papa. Moa pa sila si Papa nimo. Nibiya ta dito nga. Wa mi magkita sa akong best friend, Ma. Masinunsay na hitabo nila. Iampo ta na lang nga way daotang nahitabo sa pamilya ni Leo. Na, sige na. Ipahilo na nang imong mga butang. Sugdan ta na og dinhi ng bag-otang Pinoy-anan. Oh, Ma. Hapit na gyud ko mag-graduate sa college. Makatabang na gyud ko ni Mama. Ay, anugon. Wa na si Papa nga makakita sa akong paglampos. 2 ka tuig human mi makabiya sa Cotabato, namatay si Papa. Irene, Ni ano sa ni James ay sa muka gid ni niya, uy. Dugay naman ta ni akong gibasted. Irene, kani sa... Mangunsa mo. Unsa naman sa James? Naa pa ko'y buhaton sa room. Ipalahila lang ta ka sa akong igagaw nga mo transfer dinhi. Nanghambog man gud ko nga may maabot akong uyab nga gwapa. Unsa? Buot-buot sad ka da. Ingon man ka nga dili pa ka manguyab kay wa pa ka graduate. Nya hapit naman ta mo graduate ron, di ba? Usa na lang kasim. So, hapit ako na musugton. Unsa? Hala, hala, wag ko musaad nimo ana, James, ha. Bahala ka diha. Lain na mo eh. Limot-limot mo lain ka. O bahala ka, basta kay mao na to. Unsa? Go! Alay sa go! Uy, kinsa imong gikamay diha, uy? Ali na yun! Ila-ila mo! Mo ni sa akong giingon nimo nga babae. Ay, mauwaw tag gaw eh. Hala, Tuktok man kaniya. Gwapo sa akong agaw no. Liwat na ako. Familiar lagi ka. Ikaw sa... Leo? Irene? Kaila mo? Ikaw yun lagi? Na, ikaw lagi ni. Kumusta naman ka, oy? Dugay na nato nga magkita, oy. Pila na katuig. Misamot man kagagwapa. Saba diya, oy. Ikaw gani. Murag taas-taas gini istoryahon da. Mao gyud. May klase pa ka? Misulti sa ta? Wa, unya pa, bekan pa nako. O ingon ka may buhaton pa ka. Oh, wa. Oh, hoy, hoy, kumusta naman ka, oy? Kawan ako maghahom, oy, nga makita pa ta kapag usab. Mao gani. Ay, murag mawan na ko nila. Ma! Ma! Ngano ba? Ngano ka? Ngano ka magibitid diha? Tanawa, kinsay uban ako. Gada kag uyab dinhi. Mama ay pataka lang. Lita. Wala ka makailan ako nang. Kaysa ka ba di ang pagkaanak dong? Silingan bitaw ta dito sa Cotabato. Si Leo ko nang. Uy, Jesus! Kada kong kabaw na gud nimo. May gwapo ka man dong. Ay, ay. Wa na ko makailan nimo da. Bapti na kikugnaong sa una nang. Ay, butang eh. Ay, mas may gwapo ka karon oy kaysa sa una. Oh, maayo ka nagkita mo. Diin man mo magkita. Kanang imong amiga na, nagsige ko naghandom nimo, Leo. Basta gwapo. Hinumduman man gina nang. Hambugero. Nahala, magdigamo una ako. Dinhin na lang panihapon, ha? Mga untag sayo. Pagsultihan na una mo diha. Mao din sige kapaka ng akong dila sa una kay sige di kagisgot na ako no. Oh, kay nabalaka man ko sa una nga wa ta makita dito sa evacuation center. Hangtod nga mibiya mi sa atong dapit kanini nga wa kita magkakita. Ako sa kanunay kong handom nimo. Nga unta ikakita ti kapag usab. Nga unta luwas ka lang ug ang iyong pamilya. Gidungog kita sa Ginoo akong pagampo. Sa walang dama, nakita ta pag-usab. Ako sab. Way kabatangan ang akong kalipay, Leo. My best friend na sab ko pagbalik. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes Sama ka ni adto, matag adlaw magkita na sad mi sa akong best friend. O di ba kaha, magteksanay. Bisan pa man sa katuigan nga nagkalagyo mi, nagpabilin ang among panagkikala. Dini na lang kutob, ug daghang salamat. More power, RMN. Sometimes the world was on.